Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausap pa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat kapitulo 17 bersikulo 22 hangtod sa 34. Ang giingon diri: Unya si Pablo mitindog sa atubangan sa konseho sa Areopago ug miingon, "Mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyoso kaayo. Kaysa akong pagsuri-suroy sa inyong syudad, nakita nako ang mga dapit nga inyong gisimbahan ug nakita ko usab ang altar nga gikulitan niining mga pulunga, alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ania niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tawo. Ug wala usab siya magkinahanglan og bisag unsa gikan sa tawo, kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tawo ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iya nang gitakda ang mga panahon ug mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya. Apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato, kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong magbabalak, iya usab kitang mga anak. Ug kay mga anak man kita sa Dios, dili nato hunahunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tawo. Wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tawo sa paghinulsol. Kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya pinaagi sa tawo nga iyang gipili, ug gimatuod niya kini ngadto sa tanang katawhan pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Sa pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal kaniya, apan ang uban miingon, "Buot kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini." Unya mibiya si Pablo sa tigom, apan pipila sa mga tawo ang mitipon kaniya ug mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago, ingon man ang usa ka babayi nga si Damaris ug uban pa. Ang Areopagos, mga kahigalaan, mao kadto ang tawag sa konseho didto sa Atenas
nga nagmeeting kanunay didto sa Mars Hill. Didto gidala si Pablo sa mga Epikureyo ug mga Stoiko nga mga pilosopo aron mapaminawan nila og duro ang bag-ong pagtulunan nga gimantala ni Pablo nga nakapatingala gayod kaayo kanila sumala sa atong pamalandong ni adtong miaging simana. Ug matik din ninyo mga kaigsuonan kung giunsa pagkonekta ni Pablo ang iyang kaugalingon ngadto sa mga namati kaniya. Iyang gi-mention ang positibong butang nga iyang naobserbahan sa mga taga-Atenas nga sila kuno mga relihiyoso kaayo. Well, positibo kini nga butang mga kahigalaan tungod kay kung relihiyoso manggod ang tawo, at least dili sila ateista, dili sila irihis. Nagtuo gihapon sila nga adunay Dios nga mas gamhanan pa kay kanila. Ang mga taga-Atenas, mga kahigalaan, mga polytheists, nga ang but ipasabot, nagtuo sila nga adunay daghan kaayong mga Dios. Nagkalain-lain ang ilang mga Dios nga nagdumala sa nagkalain-laing bahin sa ilang kinabuhi. For example, nagtudlo sila nga adunay Dios sa mga ani, nga adunay lain pang Dios sa mga dalugdog o kidlat, o Dios sa agrikultura, o Dios sa gugma o lawasnon nga kalipay, o Dios sa pagpanimalos, o Dios sa mga negosyo, ug uban pang mga Dios. Daghan kayo silang Dios nga gisimba. Polytheists ang tawag niini or polytheism. Ug dugang pa, doon na pud sila'y gisimba nga Dios sa adlaw, Dios sa bulan, Dios sa dagat, ug uban pa. Ug tungod kay lapad man kaayo ang nagkalain-laing bahin sa kinabuhi, maoy hinungdan nga didto sa Atenas, mga kahigalaan, apil na ang Roma, ug mga silingan nga mga nasod, aduna sila'y nilibo, kung dili man minilyon ka mga Dios ug mga Diyosa. Ug karon mga kahigalaan, tungod kay nahadlok man sila nga basin og duna sila'y Dios o Diyosa nga nakalimtan nila og simba o tamod, nagpatukod sila usa ka altar nga gikulitan og mga pulong nga alang sa Dios nga wala hiilhi. Ug mao kini ang gihimo ni Pablo nga sukaranan sa iyang pagpaila kanila sa tinuod nga Dios nga wala pagayod nila hiilhi. Ang Dios nga nagbuhat sa tibuok langit ug tibuok yuta, ug dili susama sa ilang mga Dios ug mga Diyosa nga gisimba, kining bugto nga Dios nagsugo sa tanang katawhan nga ang pagsimba kaniya nakabase lang gayod sa kamatuoran. Ang gitudlo sa Vatican, mga kahigalaan, ug wala gayod nako kini giimbento, mao gayod kini ang ilang gitudlo sa ilang official doctrine, kining ilang giingon nga ignorance is the mother of devotion, o ang pagkawalay hanaw mao kuno ang inahan sa tanang debosyon. So mas pilion pa nila nga wala sila'y hanaw aron mahimo silang debuto. Apan sa tinuod lang mga kahigalaan, ang pagkawalay hanaw mao ang inahan sa tanang idolatry o tuo-tuo o pagsimba og mga Dios-Dios. Ang atong pagsimba sumala pa sa Juan kapitulo 4 bersikulo 23 hangtod sa 24, kinahanglang anaa sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang magsisimba nga gipangita sa Ginoo. Ang mga magsisimba nga magsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Dili diha sa pagkawalay hanaw o tuo-tuo lang. Apan unsa man ang kamatuoran mga kahigalaan? Well, matud pa sa Juan kapitulo 17 bersikulo 17, ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Mao nga ang atong pagsimba, aron kini mahimong tinuod, kinahanglang nakabase lang kini sa pulong sa Dios. Kung wala kini nakabase sa pulong sa Dios, dili kini madawat atubangan sa Ginoo. Mao nga gikinahanglan gayod nga imantala ni Pablo ang pulong sa Dios ngadto sa mga taga-Atenas, aron dili sila magpabilin sa kining gitawag og ignorant worship.
Maupod kini ang kinahanglang buhaton sa mga pastors sa tanang katawhan sa atong kapanahunan aron dili kita magpabilin sa pagsimba nga nakabase lang sa mga tuo-tuo. Ang pangutana, mga kahigalaan, kinsa man ang tinuod nga Dios nga angay natong pagasimbahon? Well, mao kini ang pagatubagon sa upat ka bahin sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang Dios mao ang magbubuhat. Ikaduha, ang Ginoo mao ang Dios sa tanan. Ikatulo, ang Dios mao ang manluluwas. Ug ikaupat, ang Dios mao ang maghuhukom. Mudangat na kita sa unang punto. Ang Dios mao ang magbubuhat. Atong basahon ang bersikulo 24 sa atong teksto. Hinaot nga kini nga bersikulo, mga kigalaan, mao ang magtangtang sa ignorance sa mga katawhan. Ang giingon diri, ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ania niini mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tawo. So mao ni ang tinuod nga Dios. Dili susama sa mga Dios-Dios ug mga diyosa sa mga pagano nga limitado ra kaayo ang gilapdon sa ilang pagdumala. For example, doon na sila'y God of War or God of Fertility or God of the Sea. Lahi pod ang God of Thunder and Lightning. Lahi pod ang God of Farming, God of Harvest. Pagano kana nga tinuuhan, mga kahigalaan. Nagkalain-laing Dios sa nagkalain-laing aspeto sa kinabuhi. Apan ang tinuod nga Ginoo, Dios sa tanang mga butang, sa langit ug sa yuta, ang iyang gahom walay utlanan. Siya ang nagdumala sa tanang mga butang, walay makasukod sa iyang gitas-on, gilapdon, giladmon ug kusog. Ug dili igo ang tibuok kalibutan nga musalo sa iyang kinatibuk ang himaya. Mao nga matud pa sa atong teksto, ang Dios wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tawo. Kaya naa sa tanang dapit ang presensya sa Ginoo, mao kana ang kamatuoran. Mao nga dako kaayong sayop ang pag-isip nga ang presensya sa Dios anaa lamang sa sulod sa mga templo ug church buildings ug wala sa ubang mga lugar. No, mao kini ang wala masayri sa mga taga-Atena. They were ignorant about it. Wala gayud sila'y hanaw mahitungod sa bugtong ug labaw nga magbubuhat nga nagdumala sa tibuok universo. Kang kinsang himaya, imposible gayod nga isulod lamang sa mga religious buildings. Paminawan ninyo ang mga pulong ni Haring Solomon sa unang Hari, Kapitulo 8, versikulo 27. Ang giingon niya, apan mupuyo ba gayod ikaw, O Dios, dinhi sa kalibutan? Kung ang langit ug ang kinatas ang langit dili man gani igo nga imong kapuy-an, unsa pa kaha ang templo nga akong gitukod? Mao kini ang pangutana ni Solomon ni adtong dedication sa Temple of Jerusalem nga iyang gipatukod. Ug mao gayud kini ang giingon sa Ginoo sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 1 hangtod sa 2. Paminawan ninyo, mga kahigalaan, ang langit maoy akong trono ug ang yuta maoy akong tumbanan. Busa unsaon man ninyo pagbuhat ug balay alang kanako, ug unsa mang dapita ang inyong ikahatag kanako aron himuon kong pahulayanan. Ako'y nagbuhat sa tanang butang, busa ako kining tanan, nag-ingon ang Ginoo. Apan ang akong kahimutan mao ang tawong mapaubsanon, mahinulsulon ug mahadlukon kanako. Mao nga kinahanglang klaruhon nato kini, mga kahigalaan. Wala nang inahanglan og bisag unsa ang Ginoo gikan kanato. Kumpleto na ang himaya sa Ginoo bisag wala pata niining kalibutana. Wala siya nang inahanglan kanato. Kita ang nanginahanglan kaniya. Ang pagkahangal lang sa mga tawo ang gustong mubaliktad niini nga kamatuoran. Nagtuo sila nga mangluod ang Ginoo kung dili nato siya dagutan og kandila, dili halaran og bulak ug dili sunugan og insenso. No. Paminawan ninyo ang giingon sa Ginoo sa Salmo kapitulo 50 bersikulo 9 hangtod sa 12. Ang giingon niya dire,
Wala ko kinahanglana ang mga turong baka sa inyong kaumahan o ang mga kanding sa inyong turil. Kay ako aman ang tanang mananap sa kalasangan, lakip ang mga baka sa linibong kabungturan. Ang tanang langgam ako usab, ingon man ang tanang mananap sa kapatagan. Kung gutumon ako, dili ko kamo pahibaloon, kay ako'y tag-iya sa kalibutan ug sa tanang butang. Well, mga kaigsuunan, pamalandungi kini ninyo. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang Ginoo mao ang Dios. Ang buti pasabot ni ini mga kaigalaan, siya mao ang hari, ang gobernador, ug amo nga maoy labaw sa tanan. Ang giingon sa bersikulo 26 sa atong teksto, gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iya nang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an. So kinahanglang mahibaw-an sa mga taga-Atena nga gikan sa usa ka tawo gibuhat sa Dios ang tanang kaliwat sa katawhan, which is sukwahi sa garbuso nilang pagtuo nga ang mga Griego kuno sumala pa sa world history mao ang pinaka-superior nga kaliwatan tungod kay mga kaliwat kuno sila sa ilang mga Dios ug mga diyosa. Kaya ang ilang gituuhan mga kahigalaan nga ang Dios nila nga si Zeus or Zeus ug uban pang mga Dios sa Greek mythology nakahilabot kuno og nakapamabdos sa mga mortal nga mga babayi ug ang miresultang mga anak kuno mao ang mga Griego nga kaliwat. So ingon ana ka superior ang pagtan-aw nila sa ilang kaugalingon. Apan sa wali ni Apostol Pablo ngadto kanila, iyang gipasabot nga adunay patas nga dignidad ang tanang mga tawo. Tungod kay gibuhat niya ang tanang kaliwat sa tanang katawhan gikan sa usa ka tawo, gikan kang Adan. Kinahanglang mahibaw-an nila nga ang Dios mao ang nag-decide mahitungod sa ilang mga panahon kung kanus-a sila matawo ug kung kanus-a sila mamatay ug hangtod asa lang taman ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an. Ang Ginoo ang ga-decide tungod kay siya ang hari, siya ang Dios, siya ang gobernador, siya ang amo. Ug matud pa sa bersikulo 27 sa atong teksto, gitakda sa Dios ang mga panahon ug mga utlanan sa mga dapit nga puy-an sa mga tawo aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato. Bersikulo 27. Ang tumong diay sa Ginoo nganong iya kitang gipahimutang sa atong specific nga kahimtang mao nga aron makit-an nato siya. Buot sa Dios nga mangita kita kaniya higala. Tungod kay sa tinuod lang dili man siya layo kanato. Mao kini ang giingon sa bersikulo 27. Ug sa bersikulo 28, gipahibalo kita nga diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong magbabalak, iya usab kitang mga anak. So, dependent lamang kita sa Dios sa tanang mga butang, mga kahigalaan. In a sense, kitang tanan iyang mga anak tungod kay kitang tanan iyang mga binuhat. Nakita kini bisan pa sa mga pagano nila nga mga magbabalak. Common grace ang tawag niini, mga kahigalaan. Gitugot sa Ginoo nga bisan ang mga pagano makadawat gihapon og paglamdag sa pipila ka mga butang. Common grace, apan dili saving grace. Tungod kay ang grasya nga nagluwas alang lamang sa mga tawo nga naghinulsol sa ilang mga sala ug nagtuo lamang kang Hesukristo, ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. Ang pagkaamahan sa Dios sa tanang mga tawo nga gihisgutan sa atong teksto, pagkaamahan sa pisikal nga pagbuhat niya kanato ug dili pagkaamahan nga espiritual. Tungod kay alang lamang kini sa mga tinuod nga magtotoo nganha kang Kristo. So in physical creation, mga kaigsuunan, all people are God's children. But in spiritual recreation,
Ang mga magtutuo lamang ang gihatagan og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Mao kini ang giingon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Gani matud pa sa John 8:44, adunay mga anak si Satanas ug mas daghan pa sila, matud pa sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 13 hangtod sa 14. Karon paminawan ninyo ang bersikulo 29, mga kahigalaan. Ang giingon diri, ug kay mga anak man kita sa Dios, dili nato hunahunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tawo. Ug mauna ni karon ang pagkahangal sa mga tawo nga misupak sa Ginoo nga ilang magbubuhat. Ilang gibaliktad ang kamatuoran, imbis nga ikinabuhi nila ang kamatuoran nga ang Dios mao ang ilang magbubuhat. Ila naman hinuong giisip nga sila ang nagbuhat ug naghulma sa Dios. Ilang giisip nga ang balaan nga Dios sama sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tawo. Mao kini ang giingon sa atong teksto. Paminawa ra gud ninyo ang pagkahangal sa mga tawo. Sumala sa gilarawan ni Propeta Isaias sa kapitulo 40 bersikulo 18 hangtod sa 20. Ang giingon diri, busa kang kinsa man ninyo ipakasama ang Dios, o sa unsa man ninyo siya itandi. Sa mga Dios ba nga hinulmag tawo, o gihalupag bulawan, o gibuhatag kadinang plata? Ang kabus nga dili makasarang og bulawan ug plata, mangitag kahoy nga dili magabok. Unya mangita siyag batid nga mukulit, aron iyang pagahimuon og larawan nga dili mulihok. Ug niya pagayod, Jeremias kapitulo 10 bersikulo 3 hangtod sa 5. Ang giingon diri, walay bili ang tinuuhan ni ining mga nasura. Didto sa lasang putlon ang usa ka kahoy, unya kulitan sa magkukulit ug hapinan og plata ug bulawan. Pagkahuman niini, gipatapot pinaagig lansang aron dili kini matumba. Ang maong mga Dios sama sa pahoy nga gibutang didto sa uma sa melon aron panghadlok sa mga langgam. Dili kini makasulti ug kinahanglang alsahon kay dili man makalakaw. Ayaw sila kahadluki kay dili sila makahimog kadaot kaninyo o makahatag kaninyo og kaayuhan. Again, mga kahigalaan, pamalandungi kini ninyo. Sakit kining hunahunaon pero mao kini ang kamatuoran. Mudangat na kita sa ikatulong punto. Ang Dios mao ang manluluwas. Atong basahon ang bersikulo 30 sa atong teksto. Ang giingon diri, wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tawo sa paghinulsol. So atong makita diri mga kahigalaan nga ang Dios sa iyang grasya ug kaluoy gipalagpas sa niya ang panahon sa pagkaignorante sa mga tawo, sa ilang wala pag-ila kaniya isip bugtong ug tinuod nga Dios, ug sa ilang pagsimba og daghang mga larawan nga hinulma sa kahanas sa mga tawo. Apan karon dili na panahon sa pagkaignorante. Tungod kay gibubo na sa Dios ang tanang kahibalo, pinaagi sa iyang pulong nga mao ang Biblia. Kay kaniadto man gud, ang mga Israelita lang ang nagkupot sa pinadayag sa Dios. Apan karon, the word of God is already spread all over the world. Man can no longer appeal to ignorance, especially sa atong nasod nga Pilipinas, nga gawas nun kaayong ginasangyaw ang pulong sa Ginoo diri. Ug klaro kaayo ang sugo sa Ginoo sa tanang katawhan karon nga maghinulsol. Ang pagkaignorante ug ang mga kasalanang bunga sa pagkaignorante kinahanglan gayong pagahinulsulan. Nagpakita lamang kini nga imposible ang paghinulsol, mga kahigalaan. Imposible ang paghinulsol kung wala ang kamatuoran. Imposible ang paghinulsol kung walay pagtandog sa kinasuluran pinaagi sa pagwali sa balaod sa Dios. Tungod kay matod pa sa Roma kapitulo 3 bersikulo 20, pinaagi sa balaod makabaton ang mga tawo ug pagkasayod mahitungod sa sala.
Ang Dios mao ang manluluwas. Mao nga iyang giawhag ang tanang tawo sa tanang dapit nga maghinulsol. Ang giingon sa Dios sa Isaias kapitulo 45 bersikulo 22, "Dangup kanako aron maluwas kamo, katawhan sa tibuok kalibutan, kay ako mao ang Dios ug wala nay lain." So hinaot nga nakita ninyo kini nga kamatuoran, mga kahigalaan. Mudangat na kita sa ikaupat ug katapusang punto. Ang Dios mao ang maghuhukom. Ang giingon sa bersikulo 31, ang rason di ay nganong nagsugo ang Ginoo sa tanang katawhan, sa tanang dapit nga maghinulsol, mao nga nagtakda siya og usa ka adlaw nga iyang pagahukman ang kalibutan pinaagi sa pagkamatarong. Paminawan ninyo ang bersikulo 31. Kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya pinaagi sa tawo nga iyang gipili, ug gimatuod niya kini ngadto sa tanang katawhan pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Ang adlaw sa paghukom, mga kahigalaan, fixed na nga petsa. Dili na mabali pa. Ang Dios ang nagtakda ni anang adlawa nga sigurado gayud kaayo nga mahitabo. Ug ang gingsakupan sa paghukom sa Ginoo mao ang tibuok kalibutan. Walay exempted. Ug ang pamaagi sa Dios sa paghukom mao ang matarong nga pamaagi. Nakabase sa iyang pagkamatarong ang iyang paghukom. Dili pwedeng i-bribe ang Ginoo. Ug mao kini ang problema nato tungod kay matud pa sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10, kung gituman kuno nato ang tibuok balaod sa Dios, apan misupak kita sa usa, nakasupak na kita sa tanan. So, bisag sa usara kasala, matambog na daay kita sa impyerno, mga kahigalaan. Takos na daay kita nga pagahukman sa Dios, bisan pa sa usa lamang kasala nga atong mahimo. Samot na kay dili na gayud kaayo maihap ang tanang pagsupak nato sa balaod sa Dios, sukad pa sa atong pagkabata hangtod sa atong kamatayon. Mao nga dili gayud kita makaluwas sa atong kaugalingon, nanginahanglan kita sa grasya sa kaluwasan sa Dios, pinaagi lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Apan matud pa sa atong teksto, ang Dios nagtakda sa adlaw sa paghukom, ug siya magahukom pinaagi lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Gitugyan niya ang paghukom sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Ug ang pamaagi sa paghukom ni Kristo, matud pa sa atong teksto, makatarunganon gayod. It is according to righteousness, matud pa sa atong teksto, according to the principles of strict justice. Si Kristo, mga kahigalaan, sa iyang unang pag-anhi ug hangtod karon, manluluwas pa. Gihatagan pa niya og higayon ang matag usa sa paghinulsol ug pagsalig kaniya sa iyang dugo alang sa kaluwasan. Giinat pa sa Ginoo ang tanan niyang pasensya karon. Apan adunay utlanan ang pasensya ug kaluoy sa Dios. Sa iyang ikaduhang pagbalik or pagbalik pag-usab, dili na siya manluluwas kundili maghuhukom na. Paminawan ninyo ang Roma kapitulo 2 bersikulo 4 ug 5. Ang giingon diri, imo bang gipakawalay bili ang abundansya nga kaayo ug pagpailob ug pag-anto sa Dios? Nga wala lang nimo masayri nga ang kaayo sa Dios mao ang magdala kanimo ngadto sa paghinulsol? Apan gumikan sa imong kagahi ug ulo ug kasing-kasing nga walay paghinulsol, nagtigom hinuon ikaw og tunglo alang sa imong kaugalingon sa adlaw sa tunglo ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. Mao nga hinuklugi kini, mga higala. Pwede baya unta nga gibugto na sa Ginoo ang iyang pagpailob kanimo, gumikan sa imong pagbaliwala kaniya? Apan gihatagan ka pa sa Ginoo og higayon karon, aron maghinulsol sa tanan nimong mga sala, ug musalig kang Hesukristo lamang, alang sa imong kapasayloan pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Repent of your idolatries and serve the true and living God. Tawag sa ngalan sa Ginoo karon, aron ikaw maluwas. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa.
Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.